Normal gid na nato nga malipay o ma-attracted ta kung makakita tag mga katingalahang panghitabo, sama anang adlaw mosayaw, imahen sa Birhen mohilak, or ang Birhen nga estatua motubo, mosangko ngadto sa istante. Ah, pundok din ta didto. Kanang nagdag wheelchair, unya mulakaw, ibilin ang wheelchair, ibilin ang crutches. Ang stage 4 nga cancer manegative, ang buta makakita, ang bakol makalakaw, ang bungol makadungog, ang batignaong mugwapa, mugwapo. Ganahan kitang tanaw na, no? Adi mo ganahan? Ganahan. Mao na normal. Pero kining mga butanga nga nakapa-attract nato normally, kasagaran ani mga abnormal events o abnormal situations. So kung gusto detang maghimo og nindot kaayo nga sitwasyon, kinahanglang mamahimo tang mga abnormal. Abno ba? Abno. Sa man, ganahan mong ma-abnormal? Oh, di man di mo ganahan. Pero nindot kay tan-awon ang mga abnormal nga mga panghitabo. Normal di ay na nga ang buta makakita inighikap. Di oy. Operahan o sana dako pa kay naggasto. Pero hikapon lang niya makakita na. Di na normal oy. Abnormal na. Unsa man ang meaning anang abnormal? Sa in English, duha mo na ka pulong, ab. Latin man siguro ng ab, nya normal. Ang kanang ab, beyond. Beyond ba? Anang nilampas. Ana. Mo nang abnormal, nilapas sa Kasarangan. Normal. Beyond normal. Nilapas sa Oh, mo na kasarangan. Siya. So na lisod kay tan-awon nga dako na kang tao pero mangihi lagi pong kas imong purol. Abnormal ka. No? Mangihi mo. Pari ka unya mura kag madre. So abnormal ka. Laki ka nya ning kalit ka og Kababay. Bading. Kababay, abnormal na. Oh, ana, babae ka pero laki di ay, ah, abnormal sana. Dili ba normal ba? Ana. Pero sa practice sa pagtuo, gikinahanglan kay nato ang pagka-abnormal. Ah, tanawa ni dinhing nahitabo sa panahon ni Hesus. Sayunan ka na. Muduol sila ngadto sud sa balay kay ibutang nila ang masakiton atubangan ni Hesus. Nya kay daghan makayong tao. Madara magsakod ang atop. Ah, saka sila sa atop, ilang giguba ang atop, gitunto nila dito ang tao. Normal na, abnormal? Abnormal. Abnormal. Nya si Jesus pod nga nagtan-aw nga utros ang abnormal, miday. Ug naaroy kawatan moadto sa inyo, gusto mo suod kay manguhag butang, nya kay wa man giagianan, giguba inyong bintana. Ikakita nimo, unsa man, mudayeg ka o masuko? Masuko. Akay normal man ka. Malikas pa gani. Pero og liwat ka ni Bishop Chupilo Kamumot nga abnormal sang otro, gidayeg niya ang kawatan, iya pag yung gikaluy-an ang kawatan. Ah. Nya unsa may sugo ni Kristo nato? Hapit tanang sugo ni Kristo pulos mga abnormal nga mga sugo. Higugmaa imong kaaway, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, pasayloag kapituan kapito. Ana. So kanindot, no? Og maabnormal ta sa pagpractice sa atong pagtuo ni Kristo. Mahimo ganitang abnormal sa atong pagtuo ni Kristo, mahimo tang attractive sa kalibutan. Una kini si San Ambrosio, si San Agustin, normal si San Agustin nga tao, mao tong garaon kay siya. Kani si San Ambrosio nahimong abnormal sa iyang paghigugma sa mga kabos og sa mga makasasala. Purti niyang braita, pero grabe kay siyang mohigugmas mga kabos og mga makasasala. Pagkakita niya ni Agustin nga purti sang braita pero dili Katoliko, unya buangon kay tanan, garbuhon kayo, iyang gipaambitan sa iyang abnormal love, sa iyang abnormal kindness. Ngano man? Tungod kay mura siya gitawag sa Ginoo nga mo partner sa mama ni Agustin nga si Santa Monica, nga utro sang abnormal sa iyang paghigugma ni Agustin. 33 katuig na nga nagbinuang si Agustin nga di kayo musunod sa tinarong nga mga Katolikong pagtulunan, wa gyud niya buyaga, wa sa niya kasab-i, iya ra yung gihigugma ana. Abnormal kayo. Ang resulta, na converter si Agustin. Edad kuno ato mga 33. Nahimo pa gyud si Agustin nga abnormal sa iyang sitwasyon gikan sa pagkamakasasala, nahimong pari, obispo, santos ug doktor sa simbahan. Naliwat siya ni Ambrosio, naliwat siya ni Monica. Karong panahon na, mga igsuon, kitang mga nagtuos Ginoo gakinahanglan na tag abnormal actions, dili ordinary actions, kay kung magpa-ordinary actions ta, madatas sa sog sa tentasyon sa kalibutan karon. Ordinary lang ka, o eh, pildi ka. Ako pare niya, mag-ordinary lang ko. Kakita ko ana mga short nga ga short ug mugbo kayo niya, napag yung mga gisi-gisi, nindot ra ba kay tan-awon og normal gyud ko. Ibaw na mo. Pero magpaka-abnormal lang gyud ko. Kanang abnormal, dili naman na ma-attract kayo. Magsige lang gyud ko gingon, "Praise the Lord, praise the Lord." Ana. Nya normal na. Dili eh. Di na normal. Ya, laki ka, nya sikitan kag babae, nya mo ipli ka, mo palayo. Di na normal eh. Ana. Pero kinahanglan kitang ma-abnormal. Ana diya sa cellphone, daghan kayo mo pop up nga mga nindot kay tan-awon, nya imog yung i-close, normal na. Ay di oy, abnormal. Kanang normal karon, unsa man? Ang manag-uyab, magkuyog, nya mag-sex dayon. Normal na lang na nila. Kinahanglan sa ron ang mga manag-uyab magpaka-abnormal. So kining tanan natong mga gihangyo sa Ginoo, gakinahanglan nig abnormal practice of faith. Example, kamo ron dinhing nanimba. Unsa may gihangyo ninyo ros Ginoo? Nga mausab ang imong anak, nga mabuotan ang imong bana, nga mulampos ang imong mga anak. Hala, pagpaka-abnormal mo inig-uli ngadto. Aron mabuotan ang imong bana, kinahanglan abnormal sang imong pagkabuotan ngadto niya. Kana bang di gyud ka masuko bisan gamay sa iyang mga kabuang karon. Ana. Saman. Ganahan mo anang abnormala? Kana bang bisan pa og mga bit na siya, bisan pag magbisyo, di ra jud ka masuko, di ra jud ka magyaw-yaw, magsige ra jud kag ingon nga, "I love you very much." Ana. Unsa man? Okay mo na? Dili. Dili. Dili mo epekto ang kining gitawag nato supernatural or abnormal power of God. Anha ra gyud kas normal. Away, nya uli, away, nya uli, away, uli, hasi, nya ayoho na sad, gubon ang mga pultahan, nya gastuan na sad. Mao na atong mga normal. Mga alagom dire kay nagsinukmagay, nya manguli ngadto sa balay, nya tambag-tambagan, muuli na sad, nganak na sad, ana. Mao na ato. Normal. Sada, normal ra man gud na gud. Natural man na sa mga kuan gud, mga magtiayon. Dili oy. Kinahanglan gyud ka nga mag-abnormal. Oo. Mao na nga importante kay na siya. Ikaduha, dili ta kasuod sa langit basta dili ta mga buang-buang dinhi sa kalibutan. No, di kita kasuod og langit basta di ta mga buang-buang dinhi sa kalibutan. Ang pasabot, Magpakabuang ta sa pagsunod sa Ginoo. Sa unang pagbasa, giingon diri, ang disyerto mahimo ng sa to sapa, nanay sapa, manubo na ang mga tanom. Ang bas nga init kaayo mahimo ng linaw sa tubig. Normal na, abnormal? Normal. Dinis kalibutan, abnormal na. Ya, unsaon man na pag-translate sa atong atong kaugalingon nga binuhatan? Ang kanabang ingong ang mga masukanon mahimo ng smiling, abnormal gina. Ah, so ayo, iguli ninyo sa iyong balay. Sige na kag smile sa imong mga anak. Din ajud ka magyaw-yaw. Awa, di ba maghinunghungay na sila? Ya, unsa na siya? Nagbinago, no, nagbinago. Pasabot na attract sila nimo. Ano ba? Din adyo ka mo yaw-yaw, nya igor adyo ka moingon nga, "Ah, okay ra." Nya, nya human hagdon ra nimo kaon, di na kang undangin na inyong computer, undangin na inyong cellphone. Di na kang labhunon, no? Di na kang hugasan, no? Di na kang limpyuhanan. Mao man na imong normal nga mga kinaiya. Nya karon mo adto ra ka didto, ingon ka, "Mangaon na ta. Ay dong, ali na dong, kaon na ta dire." Adyo kay badlong-badlong ba. Sama napakaylo diha, palitan ti ka. Nya imong anak ako sug mo suyop, napakay syabo diha. Ako kang palitan. Siya, di sa ni normal da. Oh, anak. Oh, nya inyo na buhaton. Dili. Ah, na maglisod tag suod sa langit. Gub-ag yung atop. Gub ang atop. Muna pasabot paduol gyud Ginoo. Mo bitaw na dinhi sa atong simbahan, ingon ko nga manimba ganita, paduol kita sa altar, di man na normal. Kana bang ari jud ka ba mo paduol? Natanawa ang masakiton. Ila jung ibutang sa atubangan ni Hesus, paduol ang kinadul-an gyud kanang way makaali. Pero kita dinhi, oy, adto manglingkod sa layo. Normal gina. Adto ngadto maglingkod. Ah, suway ko no, paningkamot yung lingkod diri sa atubangan inig simba nimo, di ba mag-ingon ang mga tao, "Lain sa na siya batasan da. Di man na normal nga paduol kas misa." Og artista hinuon di adiri, ah, normal gina maghuot kita padong sa atubangan, normal na. Nya abnormal sa na nga dili ka mo ilog aron mo tan-aw og artista, abnormal pud na. Nakaron, unsa may pinakanindot nga abnormal? Kanang mahimo kang abnormal sa imong pagsunod sa Ginoo ug sa paglikay sa pagtulunan sa kalibutan. Kana bang mura kag buang, mura kag way buot nga mosunod sa Ginoo, nga bisag unsay isulti imong buhaton, bisan pag mamatay ka, pero kutob sa imo sang mabuhat, mura sa kag way buot nga bata nga di gyud motuman sa sugo sa kalibutan. Kay ang bata og imo nang suguon, "Ayaw nagduwaing posporo ha," duaan man gina niya. "Ayaw na dihag duwai ang tubig," aduaan gina niya, musupak gyud ba. Hala, i-apply ng batasana sa pagsupak sa gitudlo sa kalibutan. Ang kalibutan karon gatudlo nga pag-inom og pills, hala, pakulor mo na inyong buhok, pangural mo anang inyong balay, pagtigo mo anang kwarta, hala, sige yung pangaway anang mga utlanan siyuta, sige yung lalis anang naang mga koral, mga kanal diha. Ana, sige yung pahuutay anang karsada, parkingan pagyod. Mo na gitudlo sa kalibutan. Gamay kaindahan, parkingan pagyod, double parking pagyod. Ana, nya maninda anhas kilid sa karsada ang tindahan. Ang mamalit magdaha pag yung motor mo, mo parking pagyud sa karsada, ang hapit na gidi maagian at bangan sad sa masinahon nga mga maninda ana na nag-double parking ng motor, maglisod na kag agi. Unyag imo ganing sirbatuan, maingon din, "Panginabuhi ba ni ngamo?" Kana ayaw nagsunda, ay nagsunda. Pagpakaway buot ana, ay nagsunda. Iirog ang imong tindahan og mga 6 meters gikan sa karsada aron og naay magdaag motor adto didto mo gawas karsada. Ang imong balay iirog sa nag mga 5 to 6 meters ang imong kural. Haron og naay mga emergency nga mahaybol nga sakyanan, di mo ditsog-sod sa imong sala. Nya ligsan ka didto. Nindog na tayo.